Sa pagdekorasyon karon kay mao na jud ang Christmas party sa mga Dika workers. Hindi pa yun kay ako mga kauban na party na karon. Oh, kagwapa sa Merry Christmas. Ay, kasa si Konsihal, Merry Christmas, Konsihal. Wow. Salamat kayo, Konsihal. Ni-adjud ka sa mga party. Good morning. Hi, good morning. Hola po. Merry Christmas. Merry Christmas. Sige na, kaya mo maganita. Antay kayo pa sa oras. Pinaplan ka po, wala na magaling. Seasons very nice. Let's enjoy joyous time. Christmas, we all live in our hearts. This season. Hello, uy, may magkano mo, Brad? Uy, kasi pa man, uy. Wala. Inyo. Kasi ako. Kaya pag ipabinditahan. I love my Marina. Marina, yes,